guys, good morning. Ano yung time guys na ako sa is. Taon na jud ko guys nga makaanhi aning dakita guys. Murag nihanghang man ko pagsakat babaw guys. Gihanghang. Wa jud malikay. Nilingkod na ko ani guys. Total ang ako ang appointment alas 10:30 pa man sa udto. Dire pa ko sa gawas ani guys, ga huwat-huwat, total alas 10 pa man, alas 8 pa. Nalingaw po ko og video aning gawas ani guys. Taas man tag nilantawan gud ang dapita mo nang gibidyo na hog tabok ani guys, atong makita. Makita na to guys ang dawis. Makita na to ang tutulan nga pinuyanan sa mga bagjaw guys. Mga na ilang area. Mga mananagat nga bagjaw guys. Mga na ilang area. Distansya hinuanggikan pa sa is ning dapita guys. Tagbilara nya dawis. So tabukunong jud ni padung adto. Musakay ka og pambot guys or mamiliti ka og kanang sakyanan adto kaagi sa crossway. Una ka moabot aning dapita. Makita na to ning barko guys nga tulo ka tuig nilabay sukad sa bagyong Odette ni agihapon no, barko kung lantsa man tingali ni siya. Makita na to ang crossway guys og ang kiupsi ba to ni. Malantawan na to guys nga di ata sa may is ug patag kayo ang dagat, linaw kaayo. O gato makita ang Cebu guys, katong nagputi bitaw dito sa kinalayuan guys, muna na Cebu. Ako lang mag-video guys. Atong makita. O balik ta aning dawis guys. Katus panglaw ni. Alas 8 pa ko sa buntag guys ni abot. Og sa madugay guys ni sud na laman ko kay ang akong appointment lagi awang giapas. Ako sud sa opisina ani guys. Naibong kog dako kay akong appointment 10:30. Pagka 9:14 ani guys gitawag akong ngalan. So kaloy sa ginawa jud magdugay ako ang tuyo ning dapita guys. So ni uli nako. Isakay nako ani og series guys. Taud-taud na po ko makani ning dapita. Pero nalipay akong boat guys kay nahuman jud akong tudyo. Sorry guys, di ay series. Bao-baong gasakyan guys, padong dito sa may daong. Padong sa terminal. Wa pa de ko ani kadak sakay og series. Bao-bao pa din yung gisakyan guys. Kaya gamo gong sakyan ng padong sa Valencia. Ikan Castagbilara, mga series, Dory, o mga jeepney. Pero nahukman ako guys nga series akong sakyan kay hamugaway pod. Mo nang Galeria to dao, napakya ko og bao-bao guys aron madali tagka abot. Pila ra may sugilanon guys, nakaabot ni jukos dao. Nagpailuna dayon ko sa may series. Sa danong tungtong guys, wa madugay ni larga na.
Nagpasalamat lang po ko guys kay ato na ko maniutos Valencia, di na ko magkaon ng tagbilaran. Kay wa ko maana og kaon og mga restaurant guys. Mo nagampo ko nga makasakay kog sayo kay aron makauli po tag sayo. Karga na jud guys. Abay pagdiya sa terminal, daw terminal. Nasa dari spot larang yun. Nasa dari spot larang yun. Dari lagi nasa larang yun. Waktu makan nasa nila kemarin. Niya na ta sa luway guys. Mo ni dapit sa luway guys nga atong labyan. Malagyan nato ning mamanday sundang ani guys. Mga bulo. Makita nato guys oh. Ani din ang panday sa mga bulo guys. Naayos dapis dalan. Mo ni ilang mga display karon. Labay juga ani guys. Di gyud na to kalikayan guys, mulabay jud to sa may luway nga tulay. Mao ni guys ang bagong tulay nga nahugmo bitaw. Gibag-o na guys ang tulay nga nahugmo. Mao na ni siya guys. Hamugaway na kaayo ang maong tulay. Lapad o garantisado na lig-o na kaayo ning maong tulay. Dakong tulay sa luway guys. Ato makita. Abunda po ng dapita guys, daghan og mga isda. Mo ni kapitalistas mga isda ning dapita, mo ning luway, Peaceport. Ato makita na ang ilang merkado guys. Bag-o manindot ang ilang merkado ato makita. Ulan. Kalau mau,